partner sa mga ko diri si Juan Ditayad, kumusta ka mo tanan? Asa kita? Always say April mga kaigsunan. Importante nga itong unang sa panalangin nga itong labang makagahom, Lord. Thank you kayo sa tanang grasya nga magyatag ka na mo. O sa aming ipanganda kanina sa tibok kalibutan, Lord. Salamat kayo, salamat. O ako din pangamusta si Peter Gihos diha sa Dumlog Talisay. Oy Peter, bago pa gyud nakita ang taon. Dugay na kita ning wa mo kita si Peter. O ni Father Jonas Mihares nga tuan ang taon masan kini sa Iloilo. Okay, kumusta Father Jonas Mihares? Thank you. O sa kunigo sab si Unity diha sa Cagayan de Oro City. Thank you Lord. Thank you kayo, ha, Lord. Salamat kayo. Magkita tapon diri sa Midillian sa imo sab nga resort. Thank you, thank you. Bueno, ang suwata po karon hatagan og pagtigad no. Pinada kinis usa ka lalaki nga nagpatago ang singan nga Lando. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Isunan ang atong singer si Lando. Kini akong problema ba inis pagkaurugante minultis kong asawa ba? Resulta lagi di mayo lagi. Kung ano di mayo no, inaniyon ako pasugod ang mga pangitabuhay. Oh, hagi ko inday, samtang wa imong tatay. Ug natulog sab ang imong nanay. Kay dili gyud na ko kapugnan, sobra ng akong kahinamu. Kanang gabil mo akong matilawan. Oh, hagi ko inday, mupiyong ko og jutay. Malibat ko kung ako kahagkan mo. Daw langit yun akong bation, bahalag magsakit akong puson. Ako na lang kining kinamoton. Sige na ayaw paglangay, kay muabot ng imong tatay. Sa kalami nita kabantay, putol ning nabitay. Di ka ba unya magmahay, wakay maugay-ugay. Na ay itlog, murag iting lanay. Maong sige na daya tong dalion, di na to day dugay-dugayon. Kay mura na akong kaion. Akong kuan mura nagkabutunon. Hagi ko inday, hagi ko inday. Lando! Hagi ko inday. Lando! Ay, day, Gina. Kanang imoy kanta-kanta diha ba? Ug imo pa nang giluto dihag sudan. Imong gilungag nakapamahaw na unta taron. Oh, ako pa day mulungag, di ako bagi magluto, day. Di kay tigluto. Ako bitaw. O niya. Ay kabugo sa nimo oy. Ambot ako ipasabot kanang imong gikanta-kanta diha kun imo pa nang gilihok. Mana unta tagpamahaw pero wa man. Kung saon imbis mulihok ka nga mulihok ka dinhi sa bahay, nagkanta-kanta ka naman hinuon diha. Naon sa naman tawag ka day. Ako nung hino ilis-lisoro nimo. Ikaw yan. Ah, mao na diha. Di na lang sa kamulihok abi kay kaya man ako ang trabaho. Ang ako ba nga mutabang sa unta ka. Oy, kay mo kay gibuhat diha god magkanta-kanta ra ka. Day. Kanang naamtay tagsa-tagsa ka obligasyon, day. Kanang may himo naman tagka ng kasabutan nga ang akong obligasyon o imong obligasyon lain-lain. Ako mangita akong panginabuhian, di ba? Uy, dili ingon ana ing tahon. Uy, kung mo kay ikaw mo ay nanabaho, di na lang sa kamutabang nako dinis mga buluhaton dinis bahay. Naunsa gud na. Unya, ikaw, may tabang kag sa atong panginabuhian din eh. May tabang kag pangita, aron doon na tayo makahon din kanano. Unya lagi, nganong doon na may mga adlaw usahay mga pasmo ta. Kay nga no, wala ko kapangita ng paaging nga mga kaunta. Kay ikaw day nangitag pagkaon ng mga kaunta, ako may nangutang. Ikaw may tanungutang. Unya, ay ako may bayad. Hey, hello diha ay mo tubag ka gyud. Sa taon nga eh, sa iyo ganun taon tumangitag away. Wa ko mangitag away, wa ko mangitag away. Sabi na mo gibuhat ha, warang di ka magkiglalis ako, giglalis naman ta. Aw lalis man na, lahi man na lalis kay sa away. Pagkakidot ang buti mo, oy! Hindi ako asawa bro, ngita lagi bikil, pero wala na ko ito bahay kataon, kaya basig makaway, may mayo, hinuon naning kalakiha. Unya! Pre, kasayo ko rin mo ng bahay, pre. Sapot sa bahay, pre. Nga, nag-away na sa mas maaari, pre. Ba't lang bayan na, pre, oy? Karoon rin gani ko relax kay di off na ako. Gusto mo hinuon siya muliho ko sa mga buluhatos bahay. Oo, di na mahimo, pre, oy. Dapat siya gibuliho ka na. Ako bitaw.
Asa ba ko na makarte ako ang asawa? Huwag gani ko trabaho. Di siya kapugos na ako, mulihok ba ko. Iyan lang buluhato din ni bahay. Kay ka nang magsweldo me, ha? Manuel do me. Ako kayo lang isi. Mo ba? Oh, pre, yung muling asawa, pre. Dili di mangisi, di ka Ngisi, sweldo. sobra pa nas ngisi rin. Murag, tamulus-lus rin, pre. Bilis ka yung ba yung aping taon ni ngisi na niya? Ay, niya, ingon mo dyan, pre. Mag-unsara mo dahil siya diya. Mga ka. Ah, sige, Joyo. Unsa mata mari, oy. Dali, mag-inom, pre. Nya na kay okay na nimo maginom ta. Anong laliman? Ako pa. Ako, ba't padre di pamilya? Mayong magpa-under. May magpa-under ko na ko asawa, pre. Sa time sa di kandor sa sawa di ay. Under good town. Bago pa magaling nilang ikasaba na ko asawa, pre. Mo ba? Bidang naman. Palabhon ko. Singhagan ko bitaw na. Lagot ka. Pero binagyan sa nimo pasinghag. Lalimar ka na ko. Hoy, kanot. Paglabay ito kanot. Wala ba? Naglago ko. Singhagan ko bitaw. Giyon sa nimo pasinghag. Akong gingan, pre. Pagwat! Pagwat kita kang nangutaw pa ko dere. Gusto kang mapasmo ko sa kusog? Daw niya. Da, wala ko tingko, pre. Pagkakid daw tala pre. Pangita. Birgol, birgol. Oh, nganong ikaw ramang usa din ni Gina, asa din bana nimo? Di off man ka niya ron. Mabitang ilaag tay kay day off. Kawag ayo ang bana mo. Ibis nga, panahon na nga makigbanding siya siyang pamilya kay wa siya trabaho. Ay na, lain magikabanding ato. Oy, di na mahimo na ako. Oy, Gina. Kato siya ning tatay nimo? Ay, di yun may tabo nga dili ko isuri ato si Andy off. Bahalag mga unramig mani sa plaza. Ihik sa deto sa tatay nay. Di man. Unya nga nung manira ba inyong kanon kung manuroy mo? Wa may budget. Ay ako di ko musugot anak nay. Uy, nganong manghagad magpanuroy si tatay? Nga di man di kapalit bisag burger na lang, buy one take one. Nganong manira magyud? Wa pa may burger atong panahon na ayaw na lagi reklamo god kay dili man ikay gikadita tay nimo. Ay mao lagi, mabitaw ni ingon ko ako pa di ko musugot sa duy. Bisag way budget bugson gidi ay nimo. Unya nganong manghagad man siyag panuroy nga wa man ay kwarta. Awa na, ang angay unta nga manghagad, kanang naay kwarta, pagkauwa man nang manghagad niya way kwarta. Ganong ako may imong kasaban. Kasabi ito sa tatay nimo kay wa to'y buot. Ano ko mga saba nga di man ako ikadate? Dapat ikaw mga saba. Nga patay naman to. Ako tong ato sa sementeryo. Ano ni mo atuon nimo? Ug mo man gani ka, iapilan lang kog ingon ha. Ingnas tatay ha, namatay na lang ka nga wa kay gibilin para sa imong anak. Utang mo ang gibilin nimo. Ay pagkakidot. Oy mo. Ay, isa pa. Kanang asawa nimo nga di usay masabot ang batasan. Oh, nga naman ay. Kanang pagka-arugante man ng imong asawa. Lisod sabton, usahay. Arugante manulti, saro at saka maana tao na. Kay ibo ko ng anak, wa ka maana na na. Ambot anong bayana, oy. Tayo saro ko na ay. Kani ato di ay. Karon pa siya ni nana na ay. O ha? Ha? Kani ato di ay. Ang kanang batasan niya, di din na nana. Ay, ambot na oy. Karon naman na nga nag-ingon ana na siya. Ay, wa, oy, kani adto. Oy, wa, oy, kay lumon ang bata. Ha? Murag magnausab na nga naminyo noon. Abi na kong inborn na diyang batasan na ay. Indon ba, oy? Nga, wa man na niya batasan na kani adto. Kay kani adto, wa yun ay batasan. Kadungog ko sa inyong gipanagsulihan. Patay, kadungbog si China na ay. Mo na inyong bisyo din higwa ko. Maglilibakay ra di ay mo. Ako pa inyong libakon. Ay, uwa man ako, oy. Ay nalata na ay kabalimbing sa dimo ay. Ha? Sabi da, ilam da dyan ay. Kawag yun noon may batasan ay. Limot ka kinsa na yung magsulti mo ng nahan. Naibaw ko. Wa ko malimot anak lang. Ano anong yanor mga ikamusulti nga to mama ni mo ginana ha? Unsa man wala kay respeto sa mong inahan. Ay paragod. Pero ako naman inyong biradahan din eh. Kabubayan ang libat ako ha. Uy, bilda, lipak ko taon. Nung lipak ko mo, ka na mo. Isus, mamakak pamanggid mo. Nay na lamog lalisan na, oy. Kagkamay raan na butanga. Dili gid ni gamay alang nako nay. Kay
ako ng batasan ang inyong gihisgutan. Natural. Wala na yung mag-isgot sa iyong batasan lagi. Kung saan man ko naman dire. Istorya ra. Bitaw, bitaw. Baday, parehong duha. Oh. Kamu na lang kayo pagpuyo. Sa imong inahan, imong sultihang inana, naunsa mo ka mawawa, wa ka lasi. Lase, Oh. anong ulatan man ko? Uri kayo kay respite sa imong mama, sa imong inahan, ha? Kaya imo na yano sulti inana. Sos, maglalabanay ba man mo, inyong magkuntabangan. Kay kamaawan ka ng sitwasyon na hala ka mo'y pagpuyo. Ano ka kayo? Kung sa imong ikasulti nay, ha? Nay? Aw, okay ra sa. Okay ra. Ha? Kung sa okay ra. Okay ra ba nga mo ingon siya nga ato siyang gitambangan kay tinuod na sa Aw, abi na kong unsang okay ha. Porbida, pagkakidor. Asa man kalando? Sugato na gusto tatay sa terminal. Ha? Nag-usap mo siya dito? Oh, ano ta na mga udsa siya dito? Natural mo wagi mo na sa terminal ng iyang gisakyan taon. Ato mo na sangkol ito. Ato mo na kutob. Dili, oy, ambot ako pasabot ba? Asa di ay siya, mag-unsa man siya nga ni sa syudad. Bukasyon ang akong amahan dito sa ato. Ano siya sa ato? O asa din mo mabaksasyon nun? Na, niya asa man yung pahigdaon, nanamas na nalitas pitas kwarto. Papahawa na ni mo diha. Ay naunsang taon kay? Ano ba ganyan rin siya sa sala? Di pwede? Anhin mo pahigdaon imong tatay sofa? Uy, kabago pa ba na itong sofa? Unya imong pahigdaan? Magguba na gali, uy! Bida na istoryahan siya ay kung padunggal ginaana day. Naibaw ka nga ako ng amahan. Ha? Dili na imong amahan ha? Ayaw na sayo na ha? Kadungo gali kong imo nang yanuhol pagsulti nga ako sa amahan og bati nga istorya. Malitsig yung ka na ko. Uy, naunsa ka diha? Basta! Gibauran ako daan ng akong asawa taon kay naaraban tayo kinaiyaan ni taon nga murag way paki lagi. Mao nga sa dihang gisugat ko sa tatay to sa terminal. Bos! Usog! Asa pa ka, boss? Di ko sakay Brad, di ko sakay. Ay, para asa lagi ka? Dili ko sakay Brad. Ay, lagi, pero asa man ka? Giing natin, di ko sakay. Ay, lagi, pero para asa man Para ka? Cebu ra, Cebu! Asa ba para Cebu? Asa para Cebu? Sibo daw, ay biyahe! Ay, sa driver! Hello niya! Durando! Uy, tay, duha na gini po tay. O, ikaw, sir, para asa pa ka, sir? Oy, Sige, tawa, sir, sige, tawa, sir, Tapa. asa ka, sir? Tay, ari tay. Tay. Mo pay pagabutan na to, pagkasunod ako sa mga bukong garo ka. Ha? O, bago di nag-abot na, ay, para asa mo nun? Porbida. Sige, magpupunta na diya. Puyo ka! O, di, si Roy, ako papasig. Gusto mo magtaksi ba mo kay... Pagkitaan mo ka na... Maglakaw na be! Bida ni mo taon siya na. Last na lang ka ha. Last na lang yun ka. Tara tay, at tutulong ako sa gawas. Agapit na lang para panihapon, ha? Bagay din mong nawong oy. Pagluto niya. Bantag mo reklamo ka unsay akong lutoon, ha? Kay palutoon ko pa mo, ha? Bida. Hilo moy. Dali na tay. Mga autos gawas tay. At takaon sa UFC. UFC! Kada kong ketchup pa ng UFC! Pagbuot ka. Dali na tay. naaday si Pare Usming na. Naa. Nya asa man. Natuan na ako sila sa gawas lando. Oh. Anong dito man sila nagaon? Da, kapag andam, uy. Magluto-luto pa ta. Nya usa tao mo kaon. Ato na lang sa gawas pa kano. Noong sa man taon ka, Eugene na. Kadako na ba kausapan na imong batasan? Oh, pag-awal libog mata ninyo, uy. Anong naglibog man ka? Usahay gud mo ingon mo. Moingon mo na kung awa ko'y batasan. Nya karon mo ingon mo nga dakong kausaban akong batasan. Unsa ka pagkausab daw man ko'y batasan? Ambot, ang limo. Amo na makalibog mo. Ikaw na naglibog. Oh, maayo ka naglibog pa. Kami nabuang na. Nay. Tay, Smeng. Ubo tay. Anala ka diya sa sumpa tay ha. Anala ka mo to diha. Ang kanay mo sila na ato na ibutang sa kwarto. Ano ato mas kwarto? Ug ana na sa gawas iyang bag. Ano ato magitsaw dito sa kwarto? Ano ato magila dito iyang bag? Magsige nagsusot sa kwarto. Unya ba timingan ko nga mag-ilis ko? Diha na lang na iyang bag sa gawas, sa sala. O di ba palitan na lang mo siyang karton. Adto ibutang iyang mga sinina. Ayaw ibutang diha sala. Adto ibutang sa budiga iyang karton aron dili lain tan-awon. Ay, klaro ha na. Gina ako ng mahana. Di na laing tao ha. Ug laing tao ang pagtanaw mo sa kung amahan. Mas mayo pag ikay mo layas din eh. Oh, Awa din eh! Gina!
Bastos kang dako! Lando! Mao ni ako problema. Kinibatasan sa asawa. Huwag kontrol minulti ba? Huwag hilas kayo. Huwag respeto. Bisan kaya ginahan, bastos kay minulti. Huwag batasan. Saan na ako mag-disiplina ako asawa taon? Be, ang bagi ko nung niyo diha, bam. Saan na ako, bam. Namagi mabasa anis Bible kini mga batasan. Ug unsa. Palihog, tambagi ko niyo, be. Ate Pres, ako yung gili. Unsa man ko kumay basulti hon. Lando. Hello, Ate Pres! Ma'am, good morning, ma'am! Ate Jen, good morning! My God, Lord Jen! Good morning! Palataas ako energy na mainom kong doon, Pepe Tablet. Palataas ako Okay. energy. Manay the best kayo. Inom doon pepe Oh, tablet. Pads Gelly! My God, daw, Pads! Wa siya katingog Ate Pres. Nag-inom mo siya og Oo. Said Panyawan coffee mix. Mauna. Mao din ay para buntag Para buntag the pangay. best kay daim noon Ate Pres. lagsik Said ato Panyawan lawas, coffee mix. no? Lagsik atong lawas na. Kung madto ka opisina, lagsik ang ato as opisina di ka magduka. Inom kita na. Nya labi na sa mga taon ko ni Pipito. Basta Toledo ko ni Pipito diha sa Toledo si Dudong GR sa Cebu City nya. Si Vice Mayor Choy Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Casimir Araw. Talis sir daan o gingon man Mayuri daan. Sa tanang mga tao ni former Kapitan John Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulyar Fertilizer. Good morning na to tanan. O ganito ng amigo, Barangay Kapitan Albert Bumpa. Oh, si Dong Albert Diba? Bumpat. O siyang si Dong misis. Kap Albert Bumpat, si Inday Ma'am Joyce. Joyce. Oh, si Yang igsuot sa to. si Inday Prima. Prima o hindi Prima. Inday Lia. Lia. Nga, si Father Beck, kauban sila Father Darwin Gitgan, no? Sila Father Dondon Baro, Father Chuswi Kadurna, Father Tommy Ugpo, si Father Ray Umabalin, o si Father kasi pangalan ning usa si Father Andy Satura, o si Father Randy Figuracion, o ingon man si Bishop Rubin Labaho, o si Bishop Peter Dios diha sa Talisay. Mao na ganahan gali mo magpa unsay pangalan ng Ate Pres kumpirma kay wa may lain makakumpirma ang Bishop Roman ato lamang Peter Dios to wala pa-kumpirma sila kumpirma mo diha. Okay, Ate Pres. Okay, o pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain karon og Sebanyawan Herbal Capsule, Sebanyawan Herbal Capsule with garlic, Sebanyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa tumaya high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayaw kag sipyata pag inom kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka mugkaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sebanyawan Herbal Capsule. Inigpaniud ni mo, magyapon, sa gyapon ka kapsula sa Sebanyawan Herbal Capsule, imong immune, una ka mugkaon sa imong paniud to. Magyapon inig kaon mo sa imong panihapon, una ka mugkaon, inom na sa kadaan og sa kapsula sa Sebanyawan Herbal Capsule. Ug alang ano niya dong na problema gyud kaayo, bahin aning kidney ug UTI. Ayo na mo kaguol, di na mo ang maguol ug mabala ka ana. Tungod kay doon na may makatambal, doon na makaayo makapaalibyo anang atong gibati bahin sa kidney ug UTI. Kini ba ang Kogon Herbal Capsule? Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kogon Herbal Capsule imong immune kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O mga kaigsunan, kung panakit sa kalawasan ng atong hisgutan, Sedlenimit oil, mo kasaligan, mao ni tinuod nga muagtang sa atong panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa kabataan, o gilikay pagdita sa dinggi, kung manghaplas ta, sa ato ang Sedlenimit oil, nga anar na to mapalit sa butika, di ba kaya Butika. Ang tinuod yun gam, tagdi kita palit sa bisit gatos gawas gams. Kaya na niya masaag nga gahay kag o nga mamligya lagi mas gawas. Pero nang dapi-dapi na to magsakit, mao ginayat ihaplas. Kana diskuido tanan no. Oh. Adto kita mo palit sa butika gid mga igsoon, mga suki na tudig paminaw, mga suki na tudig gabital sa batugan kay nato haplas na matud alas katawan ang Sedlenimit oil. Okay. Adto lagi sa butika. Ato gyud balik di record kag sipya ta. Oo. Daw tik magdaw tingin sa baron. Grabe kayo mga katul gams. Grabe kayo. Mag-maintain yun ta, magkupot, mag-andam kita ng Sedlenimit oil, gato lang mapalit sa butika. Okay. O di galit, sa Facebook na lang mga igala, bisitahan na ito, ang tayo, page Sid Marketing, no?
type na to ang Panyawan Herbals. Nga, ayaw kalimot na ato i-like ang page, mga igala. Magkita, dito na ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products sa seed marketing, no? Nabalik na to, Shopee. So, ang may tabo gams, butika, Shopee. Shopee. Butika o Shopee ra ang mapalitan na to sa seed liniment. Okay, lang ta Shopee. Thank you, anak. Yun na siya, gams, para Okay. di sa bisipyat, ano ba? Para greetings na ito sa itong mga suki. Igawit na. Greetings na ito, kaya para si Christian Manigan, amigo Christian Gams, sa Christian Gibugan. Manigan? Amigo niya. Nagbibigambitan sa di pa na si Jaime Cambarihan. Aha. Security sa International School. Ba din sige may stress ang asawa de Gams, nagdigalig sa dinimenton. Og diapon sa Purok Mangga Uno, sa Hugan Konsolasyon, si Leo San Jorge. Nani siya magtrabaho sa Newsan og sa iyang asawa nga si Dilma Sarjorjo ang liga. Og diapon sa Pitos nga si Nalid Store nga palitanan og ayos ni Kia mo anak Yung Christian. lang nalo. Oh, nalo laki babae ni no. Nalo mo babae kay punto. Layo ako punto apo. Kita iba nga na tayo kalawa. Si Nalin. Nalin nalo. Na ina atong Maritso magbambaw talo og seed liniment oil. Okay, nag-jumba Maritso. Okay, thank you. Salamat kayo mga igsoon na to, mga suki na to, paminaw, tigabitan sa atong patugat ng seed liniment oil. Okay, ma'am. Pam. Thank you! Ang ato mga barangay officials elected and appointed diri sa barangay Kaban, Baril, Cebu. Ilibinaan sa pinanguluan silang barangay kapitan Honorable Vicente Manuel Repuela o mga konsihales, no? Ang masab sa ilahang barangay secretary si Ma'am Anamer Anggoy, barangay treasurer Jacinta Mantalaba ug uban pang mga konsihales with Honorable Erwin Repuela. Ayaw ko makalimot ha sa pag-ato sa barangay. Doon na ba kamoy session? Baka may mga activities, doon na baka kami clean up, no? Kinanglan nga mga ligo og sayo. Wa may problema yung tubig diha sa Kabkaban, Barili, no? Ligo kita gamit ang Said Celebrity Kojic Biorisop. Mura ba ka dry skin ang imong panit? Mura ba ka kunot-kunot? Mura ba ka haog dunay black heads or white heads ang imong lahong gamit sa atwang Said Celebrity Kojic Biorisop. Ano na galing mga sangkap luto tayo papaya extract ing mga sub moisturizer oil. Magpabiling kita ng young looking o kutis artista. Maputi kita o buhabi sa katong panit. Said Celebrity Kojic Beauty Soap. At tumutana sa butika manang, ha? Thank you. O, niya mga kaisunan, bisag asa ta, makakuha kitang tuksin, ma-absorb gina nato mo ng mga tuksin nga musuod sa atong kalawasan. Niya, kanarban tuksin, ngingi, kina kay maunay, mudaot, mudaang sakit na to, mudaot sa atong blood cells. Atong blood cells, tinghatod sa oxygen, nutrits og tubig sa atong kalawasan. Unya, hindi ka daot, daghan kitang sakit nga, mabati na to kanang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, unya, constipation, ug ingon man, kidney problems, daghan pa, ug uban pag yun natong mga sakit nga ang tuksin mao nakaingon mao nang i-flush out na nato pinaagi sa pag-inom nato og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kanang G-Detox good usana ka natural nga detoxifier, natural nga remedy. Tigwagtang sa balatian puno sa nutrients nga mao makapalig-on sa atong vital organs. Ang atong pag-inom usar gyud ka kapsula mura nag maintenance nato. Buntag usa ka oras sa di pa ka bukaon usa ka kapsula. Kada adlaw kun wa pa kay balatian pero duna na kay balatian. Inahan katulog kay nung buntag udto hapon duha ka kapsula. Kung mahimo duha ka kapsula kada inom nimo unya imna na to 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog number 1 mo tangtang sa tuksin sa atuang kalawasan. Okay, Ate Pres? Okay, ang isendo na ito karong adlaw. Si Dudong Lando, Ate Pres? Lando. Kini si Dudong Lando, Ate Pres. Iyang asawa ba sa una buutan kayo. Karon minyo sila lahi na makikinaiya, Ate Pres. Lahi? Ang ganti naman manulti. Adi gali mo ila siyang inahan dim sa iyang ingno niya minyo ko libakon. Unsa man ganahan mo kamo lay pugpuyos lang to ba? Mabi, yun ang nga batasan nila, Gulyak. Kanang nindot pa kay permero, no? Kanang bata-bata pa, may batasan, ni kagwang-guwang na, ini ka-mature na, malahi. Biya, ba din na? Oo, naiina na. Nga, kanang, murag, abot nga nung inana. Tingali danas pagdating. Oo, kanang inana ba? Kay doon na sa Batanon pa, mahadlokon na siya. Mahadlokon, oh. Mahadlokon, ganang mauwawon. Ini ka-mature na niya, murag, siso na tingali kayo, iyang kinaiya mo nang malahi na. Yang iyang papa sa embana ko siya, ibutal na, ingos lando, ibutal na yung sinina dito sa taas tayo, sa kwarto siya. Ay, ibutal dito, alitin ang karton. At ito ibutal sa budiga, kaya kita naon. Ano?
Oh, lain kayo. Kalain no. Sakit, no? Amahan mo ko na niya. Amahan sa iyahang bana. Magkagaba biya na ina na gulya. Ingan di mo siya na do. Kung mahimo, ikilayas din eh. Naniun ni mo kung ikanan. May lang ana kay maganad man puto. Sige sila gawin ati pres tungod na kinaiya sa iyong asawa. Malahi na gyud. Oh, bam, o sa yung babasa na to, bam. Beng. Sabi ni mo, kaning problema siyang asawa, mangutan ako, sa uyab pa sila, wa ba kasi makatuka da as problema sa, ay bata kinaiya siyang asawa? Kay doon naman ko yung panpud nga kanang ilang mga kinaiya, dili mo gawa samtang uyab pa sila. Oh, mao nga, unsay nga ini, ang ilang kaniya sa mga bata pa sila, mayon taong mapanton na kimato pa diri bitaw sa panultihon. Panultihon 29 versikulo 15. Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayos kabataan. Kung pinatuyangan ng usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Tingali at tipres pod ang inahan, uwang po tingali sa pagpanton ng bata sa gamay pa. Dili ay ang problema ni asawa kani ato buutan. Pagkakaroon namin yun na nalahi lang kinaiya. Mo na iyang kinaiya ron nga kanang murag dali masupo, murag Sa bagay, sa kayo nung dahil, kailangan man pwede rin ingon diri kung kato akong gibasa sa Old Testament man. Pero kung ari po ko sa New Testament, sa Lucas 12, versikulo 52. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin. 3 batok sa duha ug 2 batok sa tulo. Ang amahan magkigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki magkigbatok sa iyang amahan. Ang inahan magkigbatok sa iyang mga anak nga babae ug ang mga anak nga babae magkigbatok sa ilang inahan. Kani sa New Testament gisuwat ni dire ang title ani si Jesus ug ang hinungdan sa pagkabahin-bahin. Kini akong gibasa sa New Testament ug katong sa Old Testament. Usara may hinungdan ani pung pasabi ko na kumpare ang kining mga panghitaboy ngon ani kuwang ang ilang pag-ila sa Ginoo diha sa ilang pamilya. Kuwang ang ilang pagbuhat sa mga kabubuton sa Dios diha sa ilang pamilya. Ug moingon ka depresyon sa una may pagbatasan ang babae ang atong asawa karon na idaran na usab na imatasan. Sa ako ang gingon basin og nakalimot sila nga ang Ginoo naa sa ato ang tunga. Basig labi na og ang tao at presog mo aksyon na ganay kasinso o mo aksyon na ganay og kaharuhay usa na kalimot ko sa Ginoo. Malahi na ang kinaiya. Mao bitaw usahay nga dunay penaltihon sa Biblia nga ang tao badlungon pinaagig sakit aron mahinumdum siya pagtawag sa Ginoo. So ang napatambag ani si Buti mo pasabot sakit nga kanang sakit? Sa lawas? Sakit diba? Kanabang Aron makamata? aron makamata mao bitaw nga. Pero kung atong giingon nga si Lazaro namatay. Si Lazaro namatay. Ang unsay pong ni Jesus, wala siya mamatay tungod sa sala. Namatay siya aron madayag ang gahom sa Dios. Kay mga tao di man buto milagro. Sa diha namatay si Lazaro nga gibuhi ni Jesus, ang mga tao diha na nakaingon nga, ha? Ug kuno giyawaan, ang giyawaan nga tao dili man makabuhi patay. Pero si Jesus nakabuhi og patay. Aron madayag. Sila makatuo. Aron madayag. Dong, kasi nga sa sinder diha gel. Lando. Lando. Lando kanang madlungag gid ang imong asawa. Madlungag gyud. Pananglitan gani og naay mga Don Rosarian kana gani mag-aurora sa imong kadlawon. Di ba kana ba kang mga handmaid of the Lord kana mga babae gani nga nagdaan ng mga kapunungan ingon pasakas inyo aron malamdagan siya kay unsa ba kay ang nakabuot sa iyang kinabuhi karong nakalimot man siya sa Kristohano nga pagkinabuhi kay kana bitong pagsukol gyud sa ginikanan Ate Pres usam kuno nakadakong makagaba Bitaw. Oo. Karma nimo. Makarma ka. Sa imong gibuhat ang inahan. unya ni katugog Katiguang na ni nimo. katiguang nimo ikaw si buhatan sa Ikaw mga anak nakabuhatan, oo. dili nakakamahay kay mo may wala. mong gibuhat pabitaw ang usa ka kanang may inahan kung maglagot na mga kadungog ko sa kung ang anak kanimo sukol may ano bang inahan ay may pagkitaguta ka sa una girapoy yung bang anak May gipakuha nasa yung bang anak mo Abahasan. Pagkipapilit ka sa bumbong. naapoy Litik talaga sa bumbong. Bitaw. no comment
Lain bitaw kayo, kanang inahan bitaw, anak nga, sobrang pagtubag-tubag sa iyang inahan. Oh. Lain kay paminaw. Dahil mga inahan nga makabuhi og pung kanang maingon nga bisag tagud-taguron tapay ka di ka kabayad nako. Oh, mo yung na no? Oh. Pero lain ang putulang istorya ate pres nga joke. Nga? Ang bakit ko mo sigdo ko kaya inahan baboy. Ana. Salamat ko pinagalitan naman noon. Yun ako ay puzzle, tiyan.